Nakabantay ba mo sa linog, mamigos? Ganina, mamigos, abi ko dito linog. Naglingkod ako dito ganina ba sa igdaanan. Abi kong tukar akong kuhan ba kay iglay maglawas na ko ganina. O holdi gid gilay ng lawas siguro ko higda ba. Abi ko kanang tukar akong vertigo ba. Lipong manoo. Asa kong tiil. Matay kuyawan ko abi na ko kanang lain na ba. Wasa ko digdar mo wato ko. Usog mo tanaw cellphone ba, kung open cellphone. Moto karon na basahan ako nga dagan na nagpost nga doon na daw linog. So nagikan ning linog mamigos dito sa kanang may Mindanao ba. So ang research sa Google mamigos. Ang most affected daw kuno ato mga taga Surigao, Davao. So ang research sa Google mamigos unsa to kakusog tong linuga. So ang pag-search na ko mamigos 7.6 grabing kusuga mamigos prunasis dagat. So mao na siya mamigos warning ang kuan nga na daw tsunami. Pero magampo to mamigos nga di madayon. Grabing kusuga mamigos. 186 mo to. Gikan sa Davao City ang gilayon sa linog. Bali ang epicenter na dito sa may dagat. So ang affected mamigos, affected sa dagang Indonesia. Tunga sa Philippines o Indonesia mamigos ang epicenter. So galinog sa punto dito ang Indonesia. So mo tong kusog-kusog dito mamigos. Grabe kusog. So unta okay ra mo tanan mamigos. Di mo medyo hinay kayo di sa Cebu. Ang taga diha sa kuan. Sa medyo kusog-kusog. Amping mo tanan mamigos.